Tamisa, uy. Wow! Naay marang! Humot na, hinog na. Wow! Napag-avocado! Wow! Kalamian eh. Pero nakarealize man ko nga, dili ko manghilabot kay makasala ko. Pero mutago na lang ko. Kay tanaw na ko kung may manghilabot, akong badlungon. Sayang nga, oy. Sige lang, tago na ko. Mutago day ko diri. Tago ko diri. Nakaon ako na ang marang kung may manghilabot. Marang basit na ay manghilabot o ang avocado po. Wow! Marang! Dapat si avocado. Kalami, ano, kwaon. Dahil ko ni, kwaon ako ni. Wabit ang tag-iya, kwaon. Ops! Ayaw pang hilabot. Bad man daw na Uy, ako. dili man imo, ha? Kabalo ka, Grace. Ako yung una nakakita, Grace. Pero wala ko nang hilabot. Kay nga naman, bad daw na. Makasala daw ta, anak. Kung manghilabot ta, og dili atuab. Saan man tani? Hinog naman ni, Oo, bisan pa, gani ha. Ayaw. Kakaunon man gani ko gani ha. Pero wala jud ko nang hilabot. Kay makasala man ta. Dili, tani kwaon. Wala jud tay mahimuan eh. Di jud ta kakaunan eh. Kay dili man niya Panitan tani, panitan. Ayaw lagi, dili lagi ta manghilabot. Kay makasala lagi ta. Tayo. Sa kay tag-iyaan ni no. Humot kayo. Lami na kayo kaunon. Paabuton lang nato, Grace. Mangayo lang ta. Paabuton lang tawag tag-iya. Kay bad man ang manghilabot. Ay, bay, avocado sa ibabaw. Paborito man ako na. Kanin, ato na to akong marang, akong gitanugan, basin hinog na to ba? Lawaw, Nya napad jud to'y avocado ka uban. Mga tulo na to ka adlaw ron. Hala, hinog na tingali. Nya, butangan na to og gatas ug asukar. Tara. Lami kay na ba? Uy. Hala, naalang itaw sa akong marang. Hoy, inyo lang ginabtan ng marang. Ay, wala man na akong hilabti. Kay bad man ang manghilabot. Wala man akong hilabti. Mayo gani kay wala nyo na hilabti. Ako ba yung nagpahinugan ng marang ka ng avocado? Maayo kay naan ang tag-iya. Mangayo mi be. Kauno naman unta na ko ni gani ha. Kung wala ko gibug nga ni Gibhart, hurot na unta ni Ron. Very good jud nimo deboy. Kay dili jud ka hilabtanon. Unya, unsa may plano ana? Kay very good man mo, wala man ninyo gilabdan, ato nang kaunon, ato nang salusaluhan. Hey, Ayo wow! ani, dili lang nato siya hilabdan diri sa punuan. Ato lang ning panitan diri. Sige, Sige, ako ya bre. Asa man yung brehan? Bisag asa, sige. Eps, dapat ako'y moabrian na. Kaya ako man tagiyaan ng marang. Ako sa abrihan ha. Wala sa'y magsinamukha. Tanaw lang mo ha. Hindi. Wow! Ako tagain. Wow, lamihan, Ashley. Uy. Ganyan lang. Bulat lang mo ha. Ako na Ate Ashley. Oo, kayo mo man yung platoon kahon. Sige, ako na Ate Ashley. plato Ako na na mo ha. Asa man eh? Kamu rin eh. Ako man eh. Ang ako ha? Wala, tunga Atake lang na ni. naman na. Sige na mo ka. Hindi sana. Dali ate, kakamulo na ko. Unahan ako si Grace. Eh, ako una. Wow. Gunita na ko birthday ha. Para di mag-milk ha. Tama na. Ako ate. Ulat lang. Mukha ko na ko dili pa. Kunya na, magdangan lang ta. Daghana ako ate. Daghana ate. Daghan man ta para mabahin. Tama na na mo. Di mo rin na po. Ikaw na ta. Kuniti, kasi mo rin. Sige, daghana mo rin. Wow. Uy, nahulog. Sige lang. Tama na ka mo eh. Nakuha na po. Gamay lang imuha. Gamay na. Unya na po. Doturuan man ako kahatag unya. Di man na to ni mahurot. Tama na. Unya na po. Kaon na ta? Kaon na ta. Kaon na ta. Ayun, isangit ka ha. Sige. Kaon na ta. Tamisa, uy. Unya na po ni ang marang ha. Kay, mag-abukado na punta ka na abukado. Gibhart, wang abukado, gibhart be. Ang kutsilyo, hinaya kay mahulugan ta. Kutsilyo. Ipusa na inyong plato, ato ning tungaon. Wow. Ante, mukaon gud ko ng avocado ante. Magulat gani no. Kaon gani ka no. Wala man tayo asukar. Sige lang. Ante, dako ako ang bahin ante no.
Yummy, yummy. Gunitis kaon sa taani. Sige. Tungaon na to. Imuha na, gibart. Imuha na, Grace. Amot lagi siya, no? Buta na itong liso diya. Imuha na mo rin. Kauno na nato ni. Anakan mo na siya pagpanit. Oo, dapat. Dili siya. Nya, wala may asukar. Ana, pagpanit. Ay, mahulog. Ang sa man gawin na. Kauno na po. Oh, kauno na nako. Kauno na nato. Kag ibutang ang kutsilyo nila. Kakandaan, no? Wow. Mani to ayo. Ate Ashley, mukhaon bagod kong marang. Tama na. Nya na pod. Tagay ko marang Ate Ashley, be. Nya na ba? Kay sakitan kag tiyan na. Suhan na ako. Dili na ako. Kaya busog naman kay ko. Marang dili na ko mukhaon. Wala na ko. Sige, amo na lang ni. Basing nagilak imong bata. Mo ka bata. Naaon? Ate Ashley. Murag, nagsakit naman akong tiyan. Ay, busog na kayo ko, Ate Ashley, oy. Muli na lang ko, oy. Sige. Bye-bye. Ang marang di, ayaw ninyo napasagdi. Alam.